Gipangita na karon og solusyon sa Department of Engineering and Public Works sa kon DEPW ang baha nga way hubas-hubas sa poblasyon Pardo ning Dakbayan sa Sugbo. Ang nasod problema napakita dinhi sa Balitang Bisdak. Ano itong follow-up report? Itom nga murag ata sa nukos ang kulor sa tubig nga hilabihan pag yun kabaho. Ang misanap sa kasada sa 2nd Street sa Sunrise Village, Poblasyon Pardo. Aron makalabang mo sa kayog bote, ang mga residente aron paglikay nga dili matugsaw sa tubig. Dugay na ang problema hinungdan nga wa nay namuyo sa usa ka apartment sa dapit. Wa nay nahimo ang barangay tungod kay wa may kaagian ang tubig. Ang luna nga pwedeng agian natabunan naman sab sa mga struktura ug ang nanag-iya dili man mosugot nga gamiton kini. Samtang yadto sa GMA Regional TV ang DEPW ug mihatag sila og mga alternatibong solusyon. Lakip nini ang paghimo og drainage gikan pa lang sa kalsada subay sa Sunrise Village hangtod na ngadto sa Ifhaka Street. Kaya kada isang daan nga atong subayon sa Paradise, gaabot rin sa ubos na putol. So nana sa lain nga private property nga atong pikason para mo-connecta sa lain nga daan para moabot gyud sa Ifhaka. Gawas nini hangyon usab sa syudad ang Department of Public Works and Highways nga mapasayo ang proyekto sa Box Culvert nga inay sa 2026. Himuon kini sa 2021 isip long-term solution. Laing option sa DEPW mao ang pag-refer sa problema sa legal department kun ugaling dunay mga mulupyo nga mosupa kay maapektuhan ang ilahang kabtangan. Kung moingon tag immediate solution, immediate nga kuan ang katong ni Black sa Luyo paingon na sa 3rd Street ato gito ang ablihan. Ang problema ron isog na kayong mga tao dito di sila public kay mubalhin man sa ila ang baha. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.